When life seems difficult, push. P-U-S-H. Push. Meaning, pray until something happens. Sa panahon sa kalisod, ayaw ko naghunong sa pag-ampo hangtod nga adunay mahitabo. Mga igsoon, kini nga matang sa kinaiya mao ang gidasig na Jesus diha sa atong ebanghelyo karong adlawa. Gisaysayan taniya mahitungod sa usa ka tawo nga muadto sa balay sa iyang higala sa tungang gabii aron mohulam og tulo ka pan para ipakaon sa iyang bisita. Bisan hasol kaayo para sa iyang pamilya, ang gipangayuan muhatag sa tanang gipangayo. Tungod kay kining nanuktok, wala man maulaw sa pagpunay o pangayo. Pinaagi ning sambingay, gipasabot kita ni Kristo, nga ang Diyos muhatag sa atong gipangayo kung kita dili muhunong sa pag-ampo. The message is a simple one. In praying, keep trying, keep persisting until you get a result. So, push. Pray until something happens. God is gracious. This is true. And He is always willing to respond to all our needs. When we ask, it will be given to us. When we search, we will find. And when we knock, the door will be opened for us. Apan human sa sambingay mga igsoon, gipasabot usab kita ni Jesus nga ang Dios dili lang usa ka higala. Usa usab siya ka amahan nga mapinanggaon. Usa ka amahan nga responsable. May amahan ba nga muhatag og bitin sa iyang anak kun kini mangayo og isda? May amahan ba nga muhatag sa anak og tanga kun kini mangayo og itlog? Sa pagpangutana niini mga igsoon, buot ipaklaro ni Jesus kanato nga kita gani nga tawhanon kaayo o makasasala. Makamauman ta muhatag unsay ikaayo sa atong mga anak. Unsa nakaha ang Diyos? As a loving Father, God will give us what we truly need. Those that are not harmful to us. He will grant us what we need but not all that we want. Because He knows that some of our wants can be harmful to us. Ganahan ko mga igsuon ining giingon sa usa ka magsusulat, God always answers prayers. Sometimes His answer is a much desired yes. Sometimes His answer is a merciful no. Sometimes His answer is a faith-building, not yet. And sometimes, His answer is simply, trust me. So, mga igsoon, kung para sa atong kayuhan, ang Ginoo mo ingon kina, yes. Pero kung makadaot na to, mo ingon ang Ginoo, ay sa ha, dili lang. Kunya, kung gusto niya nga hagiton ta sa atong pagtuo, moingon siya, ayaw sa, not yet. Unya, kung sukdon yun ta niyang maayo sa atong pagsalig kaniya, moingon siya, trust me, salig lang. Mga igsoon, usa ka inahan ang namarayig yun ako sa paghangyo. Bishop, please, iampo ang akong anak nga makasakay nagbarko. Kay taon-taon naging in town nga naningkamot nga makatrabaho na, makasakay nagbarko. Ako siyang ipasaligan, iampo na ako ang imong anak. Sus, iabot ang COVID-19? Nga nakita, may mingon siya, Bishop, salamat sa Diyos kay wa makasakay akong anak. Uy, may regular in town nga wa sa siya makasakay. Kay una kasakay pa, haskang problema ha. Hadluka ka, no? To sa barko, niya na ay COVID-19. Niya, ako siyang giingnan, bitaw. Sige lang,
in God's time. Unya, nakita na po may kutro, nagpaybalo siya na ang iyang anak scheduled na nga musakay sa barko. Kung malinaw na siya, tungod kay Paraniya, niarang-arang naman po ang kahintang. No? Dili naman tali mamiligro ang iyang anak kung naa sa barko, karong panahon na nga murag ni kalma na o kontrolado na. No? So nalipay ko Paraniya. Mga igsoon, in God's time. When our prayers are not answered the way we want them, siguro it's about time na we also reconsider. Try to reconsider, re-examine what we truly desire. Basin baya ka na atong gipangayot sa Ginoo, makadaot nato o kaha, dili pa angay nga madawat nato karong panahuna. Basin na ay giandam ang Ginoo para nato nga mas nindot pa kaysa ato nga gipangayo. Si Jesus mitapos ning ebanghelyo niya sa pag-ingon, ang amahan nga atua sa langit labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Espiritu Santo mao'y angay gyud nato nga iampo tungod kay siya man ang pinakanindot nga gasa sa Dios kanato. Siya man ang nasayod unsay labaw nga makaayo nato. So don't forget, push, pray and fail, something happens.